Tanawa. Layata sa sulumon. Linti. Yung mga tawana. Sulumon. Awara. Tara si Solomon bos ogi gabaan, katagak. Asa mas Gaspar o si Baltasar? Seha! Sabot ka sa istorya na kayo? Wa gyud. Kita kayo Wa babag mga. na. Pasay, pagita! Ni apa sa ngamang oh? Bedahan po kuyog. Uy, Baltasar! Si Solomon na! Yabag ka ni bata ka! Nga naman kang amang ka? Aksyon ka gidagaw. Sar nga libot! Nasak pata sa tong amo! Nawat ang marabaho! Amnay mong 10 kula ka. Amo di ko ni bata ka? Ano yung angay ni mo? Awar ni kita sud trabahante ni buwan kay. Wa gyud na pa kay nga pulana ka duwa no sulumon kakat-kat sambag. Suro kung gisugog pa limpyo na wa gyud. Wa ginahimo. Suwaad ginatrabaho ka. Wa lagi. Wa amang ka mo balik diri. Tanawa no singnan nato pa dong to. Wa tong kit is gron duha. Sugo lagi ba? Sugo ba sini? Yan ang trabaho din ni. Sugo mo bigla. Oh, ri boss, tinuod gyud mong giingon nga dito mo sa ligang tulo. Linti madang tao ring pa-apply trabahuan kay. Wa gyud nahimo lagi kay. Bos. Aras amang o kadong. Tara amang o kadong. Tama. Kadong ni guri sa boss. Na. Sabon sa asang kauban mo kat si Baltasar. Bisyo kay. Tawagin sa mga gen. Unsa niyo padang tao diri? Oh, Loken. Saman. Samok ba mo nga kapag gitrabaho dire? Ano man kuno na trabaho nimo? Paniung ka boss kay nakondimisyon sa mga tao gibili nimo dire. Emergency na pagdali. Sige. Wala ko. Ka badlong no nga tawhana ay. Sa may pong ni Juan gen. Boss, gadong na. Mayo. Sam na tawhana. Pabadlong noon. Pay mga diferensyado. Sa kibaw man kamo. Ay mo gina pili ba? Gadong na suwa no. Ay boss. Boss. Sa problema nila boss. Unsa man imong mga tao ning ipa-apply na kong trabaho. Way nahimo. Akong gipalimpyo dre. Nagpunay duwa unsa nagkat-kat na sambag. Ano maro sila? Tara nga ba ni hukuk wa kog sabot na yang istorya. Ha. Baltasar! Gadusok amang ay! Gaspar, ato na ta Gaspar. Kay kaduha ng aris amang. Siguro atong amo ra porti na suko ah. Tana. Pagkapurisyo ng libatan eh! Uy, amaw! Ang libatan ni Drang yan na no? Tarang 3 kings ah. May pili ano mo? Brad, saan na kung nabalita Brad nga pabadlongon mo nung dire? Paman mo na ng baho? Ikapong kaul. Huwag kayo nahimo. Timukal sa kahoy, boss. Sir, may kamot ko, boss. Kalibat, huwag yapong kayo nahimo. Di manggod boss, bisag saan og panilig boss. Musamot mo kadaghan.
Gapoy kay nahimo da. Ikaw boss, sa imong plano boss, imo ba ni silang paudangon boss? Nunaon sa nakong maayawan kung papadayon ko nagtrabaho imong mga tao kay 14 ang kansiya sweldo nito ni. Di boss kay istoryahan sa kuno sila boss para mataro ni sila boss. Shout out ko ni Dong Warin, sa Rocam ug ni Kilis Cabrera ug sa iyang mga kauban sa trabaho. Mga katapal, abangan sa part 3 sa episode sa Rekeng sa Libat, Tungkol ug Amang. Ayo pangangaling nga mo. Shout out mga Bralik. Please subscribe TLP Vines. Right. Ay mo kalimot guys, please subscribe TLP Vines, right? Realme, baka naman. Baka Realme naman.